Mayong adlaw Sabado kaninyong tanan mga kaigsuunan, ani ana usab kita sa ato ang takna sa pagtuon og niini nga taknaa aniya kauban nato ang ato ang mga direktor dinhi sa South Philippine Union Conference, ang atong Sabbath School Director si Pastor Asoy og si Ma'am Pinky ang ato ang family life nga ato ang pangulo sa ato ang union. So makausapa kami magtimbaya kaninyo sa inyong pagpaminaw, pagsubaybay niining ato ang programa sa takna sa pagtuon. Apan sa dili pa, atong iduko ang ato ang mga ulo sa pagampo pinaagi ni Pastor Asoy. Pagampo ta, silimbaho nga Dios. Ining adlaw nga ipapahulay nalipay kami. Nga imo kaming gitagaan sa lahi na pud nga pribiliyo nga makatuon sa imong leksyon. O daghangyo mi Ginoo ug among giila nga kun wala ikaw sa among kinabuhi wala kami arang mahimo. Nagkinahanglan kami sa imong tabang pinagi sa kaalam nga langiton gikan kanimo pinagi sa balang espiritu. O bani kami amahan, giyahi kami samtang magadiscuss kami sa lesson ug ang tanang naminaw karon sa ilang matag puloy-anan giyahi sab sila masabtan nila kini kaming tanan aron nga kaming tanan magadugang among kasuo diha kanimo. Yes, Lord. Amo kini pangayo tungod lamang sa ngalan mo luwas. Amen. Amen. So, sa dili pa kita magapadayon mga kaigsunan, gusto na mo manimbaya diha kaninyo. Atong unahon si Ma'am Pinky sa iyahang pagpanimbaya. Akong kalipay ang pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan diha sa San Francisco, Agusan del Sur, diha sa Rosario, mga Sasil, o maingon mo usab diha sa kabukiran sa Agusan del Sur, diha sa Beruila, diha sa Sinubong, sa Loreto. O ako sab gitimbaya ang atong mga kaigsuonan diha sa Barobo, paingon sa Bangagoy, Hinatuan, diha sa district nga akong gigikanan. Maayong malipayong Sabado kaninyong tanan. Pastor Asoy. Ako sang pagpangmusta sa atong mga kaigsuonan diha sa Southern Mindanao. No? Moadto ka sa Norala, Surala, Isulan, Esperanza, ato mga kaigsuonan labi na gyud sa General Santos City. Marbel, kana mga area mga kaigsuonan, mao kana ang dapit nga diin sakop sa Southern Mindanao Mission. Og amo sang pagpangmusta sa Davao Mission, kauban sa atong pagpangulo ni Pastor pag-o karon nga presidente, Pastor Edwin Magdadaro na ang presidente nga bag-o diha mga kaigsuonan. Kauban sa Executive Secretary Pastor Cesario, congratulations sa bag-o nato ang mga leaders sa Davao Mission. O sa hangtod sa Northeastern Mindanao Mission, kauban ni Pastor Dante Obos. Amo sabi paabot ang among greetings sa Happy Sabbath kaninyo diha mga kaigsuonan sa North Central Mindanao Conference nga gipanguluhan ni Pastor Bacos og apil ang atong mga maabtikon nga mga direktor, ang atong mga district pastor, mga kaigsuonan. Mausab sa Western Mindanao Conference nga gipanguluhan ni Pastor Kedet kauban sa iyang mga administrators, si Pastor nga Pamunag, si Sir nga Siloy Godilano. Uban sa tanan nga mga directors o mga magbubuhat ato mga district pastors mauman sa Zamboanga Peninsula Mission nga gipanguluhan ni Pastor Salarda. Uban sa mga directors o mga administrators o bisan pa sa ato ang mga district pastors sa nagkadaiyang nga mga distrito sa mao nga misyon. Gusto sab na ko nga i-greet og Happy Sabbath ang ato ang mga kaigsuonan diha sa Capitals Center sa Cebu nga gipanguluhan sa atong mabtikon nga church pastor si Pastor Noah Pagunsan. Daghang salamat sa inyong pagsubaybay kauban sa mga kaigsuonan nga anaa sa nagatan-aw sa ato ang internet, sa live streaming. Ang Dios magapanalangin kaninyo samtang kita magapadayon sa pagtuon sa ato ang leksyon. Sa dili pa ko malimot pater, dili di ko malimot sa pag-mention sa atong mga kaigsuonan sa Iloilo City. Nakasimba ko dito ni atong pipila ka mga bulan. Nagwali ko dito sa Central Church sa Iloilo. Akong pagpangmustas na mga kaigsuonan, ingon sila nga pastor, sige migsubaybay sa inyong programa. Sa taknaas pagtuon. Di ko kabalo nga maabot na dito ang pagsibyan nato sa Iloilo City. Amen. Hangtod sa Bacolod mga kaigsuonan. Karon nga semana adto man ta mag-weekend sa Bacolod. So akong pagpangmustas sa atong mga kaigsuonan diha sa Kabisayan o sa Luzon sa mga kaigsuonan.
So maayo nga Sabado sa inyo nga tanan mga kauturan dira sa mga kailungguhan. Amo man ang atong mga kaigsuunan diha sa Metro Manila, daghang tag mga kaigsuunan nga mga Bisaya. Bisaya nga nagatanaw sa ato ang takna sa pagtuon. So karon mga kaigsuunan, ato na ta sa ato nga pagtuon, ani anata sa ato ang ika-11 nga tema sa ato ang leksyon ni ini nga trimestre. Kani mga kaigsuunan, usa ni siya ka mahinungdanon nga tema nga angay natong tagaan o pagtagad. O gusto namo mangayo og kaning pagsabot sa inyo nga bahin kay basi maingon mo nga kamoy naigo ani pero kitang tanan naigo ani nga tema mga kaigsuonan. Ang uluhan mao ang debt a daily decision. Ako hangyoon si Ma'am Pinky sa pagbasa sa ato ang memory text sa ato nga leksyon ni ini nga simana. Ma'am Pinky, palihog. Okay, panghatag kamo sa tanan nga gipabayaran nila sama sa buhis ug maghatag og buhis sa angay hatagan sa buhis sa alkabala magbayad sa angay pagabayran magkahadlok sa angay kahadlukan ug magtahod sa angay pagatahoron og sa bersikulo 8 dili kamo mangutang sa bisan unsa kang bisan kinsa gawas sa paghigugmaay sa usag ug usa kay ang nahigugma sa iyang isig katawo nagtuman sa kasuguan. Amen. So murag lami kayo ning teksto. Gusto na ko ning balikan og pagbasa sa in English. Give to everyone what you owe them. If you owe taxes, pay taxes. If revenue, then revenue. If respect, then respect. If honor, then honor. Let no debt remain outstanding except the continuing debt to love one another. For whosoever loves other has fulfilled the law. So makita nato din mga kaigsuunan, gusto na ko ni tagaan og pagtagad. Una sa tanan, ang pagpangutang dili sala. Sumala sa ato ang leksyon. Apan kung malikayan nato, dunay duha ka butang nga gusto nako nga ato ang makita karon sa ato ang leksyon mga kaigsunan. Una, ang angay natong likayan ug ang ikaduha, ang angay natong kabuton. So kung atong tanawon mga kaigsunan, sumala pa sa ato ang leksyon, sometimes you can be lucky enough to find someone who is willing to lend you money. Lisod ba ya mangita o kaning Upahulam. Tanganan, mupahulam. Kay kasagara pod nga magpahulam mga kaigsunan, mangingkampod, mupahulam aron nga makaganansya. Panagsara ka makakita og tao nga mapahulam nga digyod mo ganansya. Mo na nga lisod mga kaigsunan ang mao nga kahimtang. Apan adunay sitwasyon nga gisulti sa ato ang leksyon, gusto na ko ni basahon nga nagingon dinhi, we should do all that we can to avoid debt. Of course, in certain circumstances, such as buying a house or a car, building a church, or getting an education, we need to borrow money. But it must be done as wisely as possible with the intent of getting out of debt as soon as possible. So makita nato din mga kaigsunan nga ang pagpangutang dili gyud sala sama sa akong gi-mention kaganiha, apan kinahanglan nga mangita gayud kitag paagi nga kini ato ning mabayran asap or as soon as possible. Mubalik ta didto sa butang nga kinahanglan nato nga likayan. Usa man kining mga butang nga kinahanglan likayan sa usa ka Kristohanon. Number one good partner, ang i-mention diha, kana yun pagpangutang. Pagpangutang no? Pagpangulam. Oh. So, wala man tingali tao mga kaigsuunan, amo mga kaigsuunan sa kahanginan. Wala man tingali tao nga wala nakaagig pangutang. Bitaw. Moro, mukuan po ta nagmingon ta nga,
Ikaw wala ka kasulay pangutang. Ako Hipokrito naman ta, anak, kung moingon ta nga wa Hipokrit utang. ka na kung may kagwa ka kaagig pangutang. Mao. Pero ang gi-mention dire makigsunan, doon ay mga exceptions nga kinahanglan pwede ra ka mangutang pero siguro agyod nga kaya nimo ang pagbayad ana nga utang as soon as possible. Siguro ang gyud nimo nga kabalo ka og asan ka og kwarta ibayad ana kay na may mga tao nga for the sake lang mangutang unya wa gid sila kabalo asan Wa siya maghunahunag aha manguha gibayad. Oh, kay lami ra bagyo kay gasto ng inutang. Bitaw. Sa atong leksyon lami gid kay nagasto og kita na nakabalo ana magigsunan pero ang pangutana kanus ana nimo mabayaran naa ba kay capacity nga mobayad ni ana. Importante na siya ato nang makuha sa atong lesson. Okay? So, mora siyang usa nga butang. Kung atong tanawon ang Proverbio, Kapitulo 37, versikulo 21, naghisgot diha mga kaigsunan nga kung mahimo, the Bible says that anyone borrowing something without the intent of paying It's wicked. is wickedness. Namo po yung mga mangutang nga, katong ingon ni Pastor Asoy, kaganiha nga, mangutang, wagi nila guhuna-huna kung asa sila manguha og ibayad, ba sila'y kapasidad mo bayad. Kaya ang ilang una-huna mangutang aron nga, bisan dili na mo bayad. Mo na usahay ang mga uban nga nagapangutang. Pastor, na ipanghapin dire ingon dire nga naghisgot pang ka nga pwede ra ta mangutang kung needs kibali nga apiki Need. ka. Nga wa kay nga ang imong intention mo bayad Mubayad yun. yun, oo. Og imong nabana-bana nga sa imong pag-utang makabayad gyud ka ibase sa imong kakuhaan sa ibayaray para di ka masulod sa problema. Yet we must be careful. Aha. Kinahanglan nga magmatngon usab kita. Paggasto og salapi nga wala ta niini usa kini kad gateway for God's people to make covetousness Aha. and love of earthly treasures the ruling traits of their character. As long as these traits rule, salvation and grace stand back. So pasadaan ni sa ato nga bisan tuod kung murag okay ra ang mangutang pero nag-ingon ni nga magsalig manggud ta labi na kung nanay credit card. Mao. Kay moderno naman ta karon sa una giingon sa Biblia nga ngano malagi nang giingon sa Biblia nga kung magpahulam ka di kanimo patubuan dili pud ta magkiditid sa atong utok kay ang trend ba karon kinahanglan na po ingon sa Biblia nga ang mamumuo iyang gihatagan sa lain-lain ang wala niya pa patubua gikuha pa nun gitambong siya nawad-an pa noon siya. sa ato pa dili lang nato both extremes Uh-huh. sa ato pa nga kining pagpangutang pastor in my own opinion okay ra gina kay pagtabang man sa mga tao nga naa sa kawardon. Pero nakita nimo nga paragudan nang naay masakit. Kay wa man gud pud na pud sila ang background god may labot ang atong pagkapinayalan. Ang tinuod nga Kristohanong pinayalan iya nang nabana-bana ug giunsa niya pag-manage ang unsay ning abot sa iyang kamot nga income. So kung kasaligan ka nga ulipon, pinayalan ka, pagdawat nimo sa imong income, hinungduman nimong Ginoo, part na no sa tithes offering. Nakasiguro ko nga kung matinumanon ka sa imong relasyon sa Ginoo, panalanginan ka. Amen. So sa dihang nag-abot sa imong panalangin kay wa nagyulo na nga kasudlan sa panalangin sumala sa gisaad sa Ginoo, dili gyud ka kasulod og utang. Kay ngano man, namay daghang panalangin, di ka masakit. Walay unsa-unsa pa dihang problema. So, panalangin mo na. Panalangin na nga dili nimo na siya maisip nga kung bayran nimo na di mo na kabayrag sapi. So ang akong puti pasabot naay mga okasyon nga dili kalikayan ang pag-utang tungod sa sirkumstansya nga baratura unya gikinahanglan gyud nimo sama sa balay. Wa na kay balay. O di makasud gyud kag loan. Imo sang kwentahon kung kana nga loan, kung pila ka tuig ug pila imong bayranan sa imong interest ana ug makaya ba nimo. Kaysa akong nahibaw-an, ang usa ka tawo nga mosud og utang kinahanglan dili siya mosobra sa 25% sa iyang monthly income. Kay kung mosobra siya diha, maglisod na siya pagbakwi. Labi na kung manusulod anang 5-6. Mao. So, kung atong tanawon kanang imong gisulti ma'am nga
pangutang halimbawa magtukod og balay, murag yung appeal na siya sa gisulti sa balaang kasulatan nga sa dili ko pa magsugod og tukod. Kwintahon nimo. Kwintahon sa nimo. Kanang palang alang nako na ang pagkwinta nimo ana is not necessarily nga naa na imuhang kwarta or ang imong pagpangutang apil man gihapon na siya nga kwintahon nimo kung kaya ba nimo na bayran kana nga salapi nga imuhang gamiton sa pagtukod ni anang balaya. Amo man advice ato ang Mao na siya. ayaw kamo pagtukod og balay kung wa ninyo lingkuri kung kaya ba ninyo na kay Mao. base Sa Lucas magtukod lang 14 na. Oh. So, mauwawan ka man, ayon ang Bible, maulawan ka man og di nimo kwintahon kung makaya ba nimo. So, ang mga kaisuna, ang punto diha, partner, nga, ang pagpangutang, gi-mention man gyud diha na may mga exceptions, di ba? Ang balay. Kung padangitan, nag-income lang ka og 20 mil, ayaw pagkuan nga mulapas sa 20 mil ang imong gasto. Mao. Kay pananglitan, napakay mga anak, napakay gipa-eskwela, napakay galastuhan sa eskwelahan. Plus imo pang pagkaon, i-consider man nimo, di ba? Mao gyud. Pero magbayad na ka og 10 mil kapin sa imong balay. Unya wala kay laing source of income, unya gilantaw nimo naapay bayaran sa eskwelahan. Sa ato pa, over ang imuhang expenses kaysa imuhang income. Apiki kayo ang imong panginabuhi ana. Delikado na. Delikado gyud na siya. Labi na gyud nang giingon nimo Ate Pings nga credit card. Kay mulapas ka sa bulan ana, nagunahuna ka lami king pag-swipe gasto ana paghuman. Wa ka kabantay nga ang interest ato dako kayo maabot nagtag 20% interest. Apaso na pud nimo hangtod nga malumos na gid ka sa utang. Mga kaigsunan na nahisgutan man nato ning credit card. Personally ako naagyo ko credit card. Pero lahi ang akong pagtagad sa credit card, Pastor Asoy. Oh, pareha man ta Pinky. may mga credit card ta. Ang akong credit card gitagad na ko na siya nga cash. Di gyud ko mo swipe sa akong credit card kung wala gyud ko'y cash nga nag-atang nga mobayad sa ako ang gi-swipe sa ako ang credit card. Ang akong experience po sa credit card, Pastor, mao nga nagkuha ko anak kay pananglitan mo lukat kag ticket sa Mubiyahe ta. eroplano. Mubiyahe. O, di man sila manggikinala ng credit card. Mao. O unya na pod sila certain percentage sa ilang discount kung mogamit kag credit card. So imong hunahon nga kung mosulod ka ana, gikinahanglan ba gid nimo ning butanga? Mupalit lang ba kag i-swipe ba lang nimo imong credit card nga nanubra na imong flat screen sa balay, imong usa pa diha imong gadget. So wala mo na hinungdan nga usahay gibadlong pud ta nga dili ta magpadala sa atong gitawag og wants. Kay kining gusto nato lahi man sa panginahanglan gyud ato basic needs. So identify lagi ng needs ug wants. Identify nimo nang kani pag abot nimo dito wa ka plano unsa imong pamalitot pag abot sa mall, pataka na lang kag pamunit nga pag abot sa balay wala di ay nimo gikinahanglan na ang mga butang. Mo na nga ang Dili man nimo na needs. Mao na nga ang tambag kanato mga kaigsuonan, moadto gani tag mall Nakailista. before ta moadto dito na natay listahan kay kung wa tay listahan ang resulta ng mga kaigsuonan sige ra tag pamunit dito pagabot sa balay uy na pamandi ay may ani ngano na malit man ko ani mo na tungod kay wala na plano. In other words mga kaigsuonan, anything nga atong buhaton labi na sa pagpangutang ato gyud planohon pag-ayo. Ingon pa niya dinhi mga kaigsuonan, there are some situation in which we need to borrow. But it must be done cautiously and with intention of paying everything back as soon As possible. we can. So makita nato mga kaigsunan, mao ni ang ginaawhag kanato sa ato ang leksyon nga atong likayan. Naapay ikaduha nga angay natong likayan. Kani bitaw instant gratification and instant income, mga kaigsuonan. Kung atong tanawon ang ato ang leksyon, isip nga steward o tinugyanan sa Ginoo, doon ay mga pipila ka mga ehemplo dinhi sa balaan kasulatan nga gisgutan dinhi mga kaigsuonan mahitungod sa kaning gitawag nato nga pag instant gratification. Una, dinhi mga kaigsunan. Kung atong tanawon, nowadays, it is easy to get anything you want right now by requesting a small loan. Think about the danger of such behavior. Uban mga kaigsunan o daghan ng mga katawhan karon nga bisan dili nila kinahanglan tungod sa kani bitaw
kusog nga influensya sa advertisement. Nga bisan dili nimo kinahanglan makit-an ra nimo kanunay diha magbalik-balik sa imong pananaw labi na sa television, wala ka kabantay, na-hypnotize na ta. Nang-order na ta, namalit na ta, nangutang na ta, nga bisan dili nato na gikinahanglan sa ato ang kinabuhi. So, naay instant gratification. Sugdan nato dito sa tanaman sa Eden. Si Adan ug si Eva. O sa may naitabo nila. Pagtanaw manggod sa mata manggod to, partner. Oh. Kanang ingon ang komentary nga it was pleasing to her eyes. Something to be desired. Bantayan nimo kay sa television pa lang nadaan na sige nag-advertise. Oh. Pag abot nimo dito sa tinahan pulitan na lang dito kay nadani naman ka. Mao. Pero dili di ay nimo Power gikinahanglan. of kuan advertisement. Kay sige man og sige. Mo nay power gyud. Sige Brainwashing. balik-balik ba na sa imong utok daan. Mo nay grabe nga lingla sa yawa usahay. So, Naay punto dire pastor nga. Oo. Before ta mo padayon. mhm. We are to improve our skills Oo. and abilities so that we can stay disciplined. Kining word nga disciplined. And do all that we can do to avoid death. Mao na ang taang kuan ba nga may giingon si Ellen G. White. Pahinomdom sa mga Kristohanon nga piniyalan sa Ginoo. Kay kinigong kalibutana kung di ta magbantay, giing na mangita nga dili ta di ata sa kalibutan pero dili ta maghigugma sa mga butang aning kalibutana. Ingon si Ellen G. White, it is better to deny 1,000 things than to run in debt. Mhm. May wisdom man na siya. Bitaw. Kaya nga naman, daghang kag butang, awa nimo kinahanglan masulod ka sa utang, sulod ka sa laang. To the extent, nga kanang imong gautangan, makit-ang gani mo mulikay ka. Mutago ka, kay maulaw ka, nga di Usahay ka kabayan. usahay maguba pa gyud atong relasyon. Mauna. Oh, kay usahay good pod, utang, lipay, bayad, likay. Likay. Oh. So, mo na nga, ang kining unta atong leksyon ron, kung ato giyong ibutang sa buot, ang mga kigsunan, kabalo ko nga inyo ning gibutang sa buot, nga, ang pagpangutang, tinuod dili sala, pero kutob sa mahimo as soon as possible, kung naa kay ikabayad, bayri kung mahimo nga di na ka muhulat nga tinglon pa ka sa imong gihulaman. Kay mura biya ni gapos ay. Bitaw kay Oh. ingon sa balaan nga kasulatan ang nakautang nahimong ulipon sa nagpautang. Nagpautang. Oh. Oh. Mao na nga as soon as possible gawas ta anang pagkaulipon kay gilukat na ta ni Kristo sa atong pagkaulipon sa sala. So mao na nga tanawon nimo katong gisusiskutan ni Pastor Asoy kay ganiha sa tanaman sa Eden nagsugod na siya sa pananaw. Pleasing to the eye. Okay? Unya, kung tanawon pud nimo didto sa kasinatian ni Esau, nagsugod gihapon sa pananaw. Kay pagkakita niya atong lentils nga giluto sa iyahang igsuon, pagkakita niya ana, mura magigutom naman siya. Pero actually pwede man unta to nga dili niya to tagdon kay di man siya mamatay ana kundi siya makakaon anang panahon na di man gyud na siya mapasmo anang Usa ka panahon. kan-anan, di Isa ra man ka kananan. patay na. Pero iyahang gibaligya iyahang birthright just because of that kaning gitawag nato nga instant gratification. Sahay malinlang ta ana. Tanawa si David. Samtang siya nagsuroy-suroy sa biranda sa iyahang palasyo. Siya gisinugdan. Tanaw gyapon. Batsiba. Kita niya Batsiba, instant gratification mga kaigsunan. Mo na nga ato gini siyang bantayan kining atong pananaw. Sa ato bitang leksyon, di ba si Ginisos pila ka adlaw iyahang fasting? Oh. 40 días. 40 ka adlaw Kana iyang fasting. opposite mga na pastor sa opposite, oh. sa kining tulo nga Kay- instances. Kana man kung tulo ka instances nga gigamit sa atong lesson mga kaigsunan. Kuan ba kanang quick ba? Dinalian bitaw nga danihon ka. Inana man pud ang danis kalibutan nga. Makaginansya lagi kag dako lagi dayon. Oh. Diha niya pag ginansya nimo sahay hinumdum ko atong aman-aman sa pagadian makigsuonan. Aman. Stilan di man gyud ko malimot makigsuonan. Naghawid kog dako kay kwarta. Isulod na lagi na kay dako kay ginansya. After 3 weeks, after dako na kay na 1 month, madubli imong kwarta. Abi ninyo makigsuonan, maayo man gid kay ang yawa mo dali. Kisaynan magugkag ang imong usa ka milyon. After 1 month mo times 2, perting dako agid kayo pag resulta makigsuonan. Do na gyud tay mga amigo nga may pahulay in town tungod kay grabe ang ilahang ka-depress kaayo Sa nahitabo. tungod sa nahitabo. Inana Grabe, ba no? kay
dili man gyud ang gigamit sa atong lesson mga kaigsunan kanang gitawag og get rich quick scheme. Unya og imong basahon ang Councils on Stewardship ni Ellen White. Nana. Dili gyud ganahan ang Ginoo anang ginansya nga dinalian ba. Dinali kayo kay malipay ka. Malipay gid ka kayo kag ginansya man kag dako. Lami ra gyud to kaayo mga kaigsuonan Nga ang haguan nimo ba. Haguan nimo ang salapi og ayo kay dili mo na against sa biblical nga principle. Kay sa Biblia dili gyud ganahan malipay ang Ginoo nga ginansya nga dali nga wala nimo gipatulo og singot makigsuonan. Mao nay pinaka Di ang nahitabo gud aning get rich quick quick scheme. scheme. Mao nga attractive gina siya sa sunugdanan kay daniman ka mo ni invest nimo, mao ni imong makuha. Pero naa po dayon makakita pod sila nga naay nakapalit og sakyanan, unsa na lang diha. So makadani. Pero sa sunugdanan na kay mura man nag pyramid scheme ba? Luoy ang nagsunod pinakaulahi. Damor nga daghan ang makonbinser, mo-put up sila silang kwarta, ang diri sa ibabaw, murag musaka ba? O, parehiraan ang networking, kung di ka kabantay. O, so pag saka diri, unya, magsige na siya kuyanap diri. Ang problema, di na siya makuyanap, kay magkadawom, magkahulog-hulog ring uban, mo nang uban, di na kadawat. Unya, kay dako naman siya responsibilidad nga bayro nun, mulayasan lang. Mulagi ba ang kuan mga usahay anak makigsuonan, usahay gamiton ang mga influential nato nga mga Mao nang makasusubo. gamiton ba nga. Sige na kay naa bitaw si kuan dito, gamiton ang ngalan. Ang tinuod makigsuonan usahay ang atong iglesia na sacrifice. Doon ay mga biktima nga nasa sulod sa atong iglesia. Nga dako kaayo ang ilang kaluya sa pag-alagad. Tungod kay mutan-aw man silang mga leaders nato maingon nga si kuan man gyud nag-una ani. Pero kay sunan ang tambag sa atong leksyon. Kamang ingon bito ko partner sa pagsugod sa atong leksyon nga dili ginato malikayan ato gining mahisgutan kay sa tambag laan ni Ellen G. White sa Councils on Stewardship makigsunan. Dili gyud maayo ka nang gitawag og giingon na dinhi get rich quick scheme. Ganahan man kang dali ka madato. Dili ganahan ang Ginoo ni anak kay wala nimo gihaguan pag-ayo. Mao na ang prinsipyo. Okay, mas mga kaigsunan. Ang dato, lisod gyud pod makasulod sa kingriya sa langit. Mga kaigsunan, kung atong tanawo, no? Ang leksyon nato nagingon dinhi, the desire for instant gratification is symptomatic to an uncontrolled mind. It is an enemy of patience that undermines long-term goals, mocking and enduring accountability. Mga kaigsunan, ato gining bantayan. On the opposite side, si Kristo wala gyud nagpatintal, usa ka na nga mensahe ka nato nga pwede nato na siya ma-overcome. So mga kaigsunan, lami ang atong diskusyon apan mag-break ta una sa dili pa nato ipadayon ang atong pagtuon niining taknaa. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga kaigsuunan sa ato ang pagtuon na humanta sa paghisgot kaganiha mahitungod sa mga butang nga angay natong likayan. Ang pagpangutang, ang instant gratification o nang dali nga kasulbaran sa ato ang gibati nga problema. O kaning nahisgutan po nato mga kaigsuunan, kining gitawag nato nga quick rich, kanang easy money bitaw nga dali ra ta maka income. Bantayanan po ni mga kaigsunan kay usahay, mauni usahay or dili lagi og usahay sa makadaghan na gyud resulta sa guba nga relasyon sa atong isig katao, relasyon sulod sa iglesia o guba nga relasyon bisan pa sa atong Ginoo. Dili po nato malikayan mga kaigsunan sa di pa ta mapadayon sa next nga topic. Ani man god ingon diri, stewards of the gifts that God has given us must not fall into the trap. Kan sa ato pa kana ding mga inana nga mga Litag. scheme, litag di ay na sa Bisaya. Litag sa kaaway. So
makaigsuonan dili man nato gid malikayan may sigutan man gid nato ni nga lesson. Amo lang i-remind ang makaigsuonan nga isig pahinumdumay ta. Isig remind ta, isig padasigay ta nga kanang litag sa kaaway bantayanan gyud na kay biblically og ang spirit of prophecy labi na ang councils on stewardship makaigsuonan naa gid diha gi-remind nga dili gyud na maayo. Amen. So, mga kaigsunan, kung doon na tayo likayan, sa ato ang leksyon, naapod siya ay gimension din nga atong kalaputon. That we need To to achieve. Unsa kini mga kaigsunan? Una, kaning gitawag nga be content with what you have. Mura ba ni usahay ang hinungdan nga ngano makapangutang ta tungod kay di na ta makontento kung unsay anaa ka nato. Ang mga maalamon nga mga katawhan sa Ginoo nagaingon sa Proverbio kapitulo 30 bersikulo 8. Ganahan ko aning nga teksto mga kaigsunan. Ingon pa niya dinhi, give me neither poverty nor riches, but give me only my daily bread. Ingon siya nga pakan ara ko Ginoo nagakaigo ra. Kay basig mabusog ko unya makalimod ko nimo. Kinsa man ang Ginoo. Or magutman ko, basig makapangawat ko, maulawan ka nga akong Dios. So, ang hangyo is, ihatag lang ang akong gikinahanglan. Kana nagakaigo ra. Mo na mga kaigsunan, let us be content with what we have. Kana makontento bitaw ta sa naana nato. Mga kaigsunan, mo na atong kinahanglan tanawon. It is very important to learn to live with the resources we have. We must adjust our expenses to our income. Kung kanira kadakaw ang atong income, i-adjust po nato ang atong paggasto nga nagakaigo ra gyud kay kung hunahunaon nato mga kaigsunan nga mas dako ang nagagawas kaysa nagasulod sa ato ang panudlanan sa atong paninapi sa puloy-anan. Resulta ana bankruptcy gyud. Manghihimog gyud mahulog gyud ta sa pagpangutang. Mao na ang kinahanglan ang atong kalabuton is makontento ta sa anaa kanato. Usbo nato ni pagbasa makaigsuonan nagingon din the key to live within our means is to make a monthly budget to compare our income to our expenses. Mao. Naagiday ka monthly budget. Okay, mao ni ang akong income, panalitag duha mo nangita, duha mo nga naisweldo. Okay, totalon nako ang sweldo sa akong asawa o sa akoa. Mao ni ang akong income, so pila man akong galastuhan. Kana tanan makisunan, we need to list all the expenses. Tan-awon po nimo ang imong income ug pila gyud. So, Pero, Pastor, nakakuha man ko sa imong bot ipasabot, pero sagsig kung pamalandong ba? Kung ang pagsulbad sa ka problema, kung naana, maglisod yun ang usa ka tawo nga dili bangutang. Ang nindot manggod unta, ang usa ka tawo nga mosulod og kaminyoon, sa wa pa siya mosulod ana, of course, sa Kristohanon nga paagi mag-ampo sa siya, nga makatunong sa asawa nga dili gastadura, di sa Dili katunog lover of the banang is. nga dili pod gastoso. Kay magplano sila kung unsa kadaghana sa ilang mga anak, kada planning daan ba? I-plaster sa planning. Unya, kung kaya ba nila ang isa ka dosina nga anak karon sa atong trend tag duha tag tulo na lang. Idugang din tong imong giingon nga tapuon ang ilang income duha. Mayo kung ingon ana ang mahitabo, kasagaran karon kay ang bana iyaharang sweldo, ang asawa po iyaharap pong sweldo kay iyahay lang. Unya mag-abot ra dito kasi mobayad sa kuryente, sa tubig, kasi mobayad sa kanang tuition fees sa mga bata. Murag karambula ang kuan. So kana palang daan nagpasabot na nga walay kalinaw sa ilang pagsunundanay sa pinansyal nga aspeto sa ilang puloy-anan. So kang ideal good nga set up, maglingkod sila. Magsabot sila pila ilang income unsa ilang gastuhon, unya dili sila molabaw ang ilang gastuhon, dili molabaw sa ilang income kay aron dili lagi mapsulod sa problema. Mao man gyud unta na nga na makasulod sila sa budgeting. Magunsa man ang budgeting kung una sa tanan dili siya matinumanon sa iyang katungdanan sa Ginoo. O ako ginay pasantop kay mo na Yahweh nga makatangtang ang tao. Pwede ba partner nga mohatag kog mubo kay nga eksperyensya? Sige. Ako naka-eksperyensya mi ana makaigsuonan. Personally, dili ko maulaw mosulti sa akong eksperyensya. Na-assign mi og Pagadian City, 9 years mi sa Pagadian. Niabot gid ang panahon nga ultimo ipalit og bread. Naglisod gid mi basag kaon makaigsuonan.
Ngano man, naoperahan kog appendicitis, nag-ectopic pregnancy akong asawa, nahagbong akong anak si Catherine na bali ni. Dayon, Tingog na nag-hernia. pagsulay. Dungan gid ang pagsulay, makisunan nga ultimo ang pagkaon, lisod gid ipalit. Kaon say nahitabo, nangayo ko og giya sa Ginoo, nagampo mi ng luhod ming duha sa akong asawa. Naghilak mi kadto gid nga panahon. Ginoo unsaon man namo ni nga lisod man gid kayo ultimo pagkaon. Human gyud hilak namong duha gigayran mi sa Ginoo nga. Aron bitaw nga dili mo maglisod, naghatag naman mo, naguli naman mo sa tight, tagay kuno ang Ginoo. Di ko encourage ani makisod nga sundo ninyo ni. Pero mao ni ang mong gibuhat. Naghatag naman mo, naguli naman mo tight, tagay pa gyud siya doble nga tight. Unaha gyud ang iya sa Ginoo. Kanang tanan igadugang ra. Claim ra nako ng promise sa Matthew Biblia sa Matthew nga unahon lang siya. So makigsuonan human og dawat sa sweldo, unahon na siya. Padidakhan na siya daang para sa iya sa tithe. Then hatag ka og OOP. OOP man na sa una, one offering plan. Karon COP, combined offering plan. So giuna na makigsuonan, abi ninyo sukad ato. Almost mga 15 years na tingali. Kaluoy sa Ginoo makigsuonan, lami gyud kay endagan sa panginabuhi nga. Praise the Lord. Unahon ang Ginoo ba dili kay kun unahon man gunato nga atong panginahanglan makigsuonan di gid ta matagbaw kay daw man gid ta. Pero unahon nimo uli ang iyas Ginoo ang panalangin makigsuonan. Amen. Grabe gyud. Kani man gud nga lesson usay maghilak ko magbasa ani ba ngano man. Na-experiencehan lagi namo ang grabing kalisod. Pero sa dihang giuna namo ang Ginoo, iuli ang tabang ihatag nimo ang tabang para simbahan. Unahon ng construction building diha, usahay mas maulahi pang ato. Ang panalangin makaigsuonan wa gyud sukod basta unahon nimong tabang ang iya sa Ginoo. Salamat Amen. kaya na, Pastor. May man gyud ng personal nga Oo, kasinatian. dili man kay gyud ko maulaw mo sulti mas kinamay Ginoo na minaw. Powerful na siya. Ako lang po ng dugangan. Oo, sige. Sa wapa ko na Adventista, ang paghatag og ikapulo, gi-emphasize mo po na sa dakong simbahan. Pero pwede rag dili, pwede Pwede ra hatag ka. Pag sugod na kong trabaho, nakita na ko nga akong income, mag-unang gid ang utang. So bayad utang. Pag Adventista na ako, nakahibalo ko nga, kay balaan mo gid ning ikapulo mga kaigsuonan. So kung muhatag pug ka sa ikapulo uban sa kalipay, ang Ginoo gyud motuman sa iyang saad nga panalangin. So maingon na tong akong mga kining mga contemporaries nga nabautismuhan ay dili man ta maayo nga maghatag gyud sa tinuod nga ikapulo kay usaon gud sa Ginoo nga mas dato man siya, no? Pero ingon ko di man gani ta kabayad sa hangin nga atong ginhawa o kinsa man puy naghatag sa atong kusog ang Ginoo man, di ta ani kabayad, ato lang yung unahon ang Ginoo. Nakadiskubre ko, Pastor, nga natangtang ko sa utang, may giya ang Ginoo unsa sulod pa gani kog kadbasing sa libro. Oh, pagkahuman natangtang ko sa utang, unya nagkinabuhi na lang gyud ko sumala sa madawat anang bulana og hangtod karon, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. So, ang key ani mga kaigsuonan is unahon gyud Unahan lang Ginoo. pangita sa Ginoo, iyahang gingharian o iyahang pagkabalaan Pagkamataro. ug ang tanan na atong pagkinahanglan igadugang ra unya. So let us be content. Ningon, mga kaigsuonan. living for Christ is enough. Grabe ni nga pagkasugi Mao gyud. sa atong lesson. Mao na nga. Living for Christ is enough. Nagnaingon ang Proverbio 14:15. A fool will believe anything but smart people watch their step. Dili man nimo mahimo nga magbantay kasi imong kaugalingong mga lakaw sa pag kinabuhi nga di gid ka makautang gid ka pero ang tinuod lang makigsunan. Himuha lang gyud ang Ginoo partner nimo. Unaha lang siya. Di ba? Kana tanan niyon sa rana sa Ginoo. Di na gyud Di, ka kung, maglisod. kung baka utang gyud pud ta, Pastor, maningkamot ang mo bayad, dili kay maglikay-likay. Pero gayran man kas Ginoo, Tipings, gayran man kas Ginoo. Kung saan nimo Oh, pag tagaan Ano mo mo kas Ginoo pagbayad? ang panginabuhi gyud nga insakto. Oh, mao lang Gayran na. kas Ginoo Oh. kay ang panalangin pero ang sabot lang just make him the first. Unaha lang siya, Unaha wala lang siya. prinsipyo. Iuli lang nang ihatag, iuli lang nang para sa iya. Ginoo nay bahala sa imong kinabuhi. Bitaw. Ang grabe Kana. gyud na makigsunan. Oh, oh. That's my experience. usahay ang mga kaigsuonan, usahay manggod kaning atong kalibutan ng atong gikinabuhian. Daghan kaayog mga promosyon nga makadani sa mga katawhan. Di ko kalimot aning ako ning hulamon ang ilustrasyon ni Pastor Sirano. Nga kana bitaw promo nga nay nag-agi watagi hunahunag unsay atong gikinahanglan nay niagi nagmaligya og bingka Palit-palit. palita dugay-dugay na po niagi nagbaligya og Puto. puto
nga mag-agaw ra man na sila palit na punta. Mao na mga kaigsunan nga gikinahanglan gyud nato Ang kaalam. pangutan-on ang atong kaugalingon. Gikinahanglan ba nako ni? Is this what I need or just my want? Labi na sa mga gadget karon mga kaigsunan. Pertir bang paspasa ang update sa mga gadget. Kang nagpalit ka karong tuiga sunod tuig. Lahi na pod. Wala na, obsolete Pare na. sa imong gadget karon nga karon pa Kaning. nimo gigamit. Kaning. iPhone. Una nga, makita nato mga kaigsuonan nga usahay matintal ta kay every year na may bag-o. Na may bag-o. Pero Nga dili gusto na ta- ito need. Dili na di ito need. So ato ra gyud gikinahanglan mga kaigsuonan. Partner, bantayan na to. Dili na ko malimtan ang giingon ni Brother Elvis Ongbang. Usahay mo pastor. Kitang mga Adventista nalimot ta tungod aning gitawag bag status symbol. Ginanglan mo apas gid ko sa urog. Kung na ako'y iPhone 5, iPhone 8, mo apas gid ko tong iPhone 10. Ano ang pangutana makisunan? Gikinahanglan ba gana nimo magamit ba guna nimo tanang features diya? Wala. Dili man. Dili man na nimo ang ato lang tungod kay status symbol. Nya credit card bitaw. Mani. Ginukdanay sa utang nga naman. Naglisod na dito, sikat kay tatanahon pero kaya mo Utang. kat na daing pananapi. Nga naman wala na daing kay focus sa mong espirituhanon nga pagkinabuhi. Kaya nga naman, Nara sa tungod butang. na sa daghang kaing maningil makaigsunan niya, usahay mo dagan na daing kakay. Di na makakabayad. Naigipadala sa Epektahan ba yung espirituhanon pagkinabuhi? Oh, ni ang Nay. kuan pa gyud dako ngayon negosyo mo declare ka nag bankruptcy. Nabay gipadala sa ako mga kaigsunan nga rule. Oo. Gi-share nila nga message is the 730 rule. 70-30 rule. Nga sahay mo palita o gadget nga mahal kayo. Actually atong magamit 30% ra. 30% ra. Ang 70% nga function ana wa nato na magamit. Unya mo palita og sakyanan nga high-end. Ang Highball kanang po. yung kusog pag yung mudagan. Highball. Pero ang ato ang magamit is only 30%. 30% ra sa iyahang kusog ay atong magamit. Magpatindog tagdakong balay. Balay, oh. Oh, 30% ra sa balay ang atong magamit. Di ba na mo mapunog higda? Nagani isa ka amo ang naadtoan nga dapit dito dapit sa Sarangani. Pagkadako kay sa gamay pa daw siya, ang ilahang yung baray pertig yung gamaya. So, ingon siya sa iyang kaugalingon, makaangkon lang kog daghang kwarta, magwapo ra ni ako ang negosyo, mupatindog yung kog balay nga dako. Patindog yung siya balay nga pertig yung dako Karon, kay naa na siya balay nga dako, wa siya gatulog sa balay nga dako, dito siya bahay ko bu nagatulog kay di naman siya kakuan nga saon man ako ning balay nga dako. Mo na nga ang 30-70 rule, usahay ang atong mga gamiton, ang atong mga paliton, mga gwapo kaayo pero 30% ra ni ana mo'y atong magamit. Mo na mga kaigsunan, let us be content of what we have. Sumpay ana partner. Kadto bang imong 70-30 roll? Oh, Niingon ang usa ka super, ang driver ba? Siya nga abi na ako og grabe na kong hago para sa akong amo. Pastilan kay namatay man na iyang amo. Sa siging paningkamot gyud nga gukod gis kwarta pagkamatay sa amo. kay nagbalatian. Nagbalatian og ginukod sa kwarta. Naminyo ang driver sa iyang amo. Ayang katong babae. Ang asawa. Asawa. Ang amo. Siya abi na kong perting pagpaningkamot nako para sa kong amo. Ako ding amo, mo naningkamot pag-ayo para nako nga mayahay ko. Mao na So, mga makigsunan, kaigsunan. it pays to make a priority ang atong himuon. Ang Ginoo lang i-priority. Ayaw lang yung palabian ng mga kalibutanong butang. Unahan lang Ginoo gyud. So kung atong i-priority mga kaigsuunan ang atong Ginoo, mudagan gyud tagpalayo. Gikan sa utang. Ingon pa niya dinhi, avoid going into debt or becoming guarantor for others' debt. Na ako'y pang katapusan ako nga tambag ba? Tambag. Kaya nakahisgot man tag budgeting. No? Ang budgeting, importante kayo na mingon ta nga ako'y panahon mo mulingkod og magsulat. Og Kana budget. sa primero lang na. Pero naanad na kag unsay priority sa imong matagbulan nga panginahanglanon, di na ka kinahanglan gani nga mosulat pa diha kay kabalo ka na ang basic needs mo, bugas, ana, panood-an pala income. Himo ang bahin sa imong budgeting ang gitawag og savings. Human sa imong tithes, human sa imong offering, savings, og ang imong food budget, bayad sa electric bill, water bill, phone, og apila sab diha sa imong budgeting ang hospital,
ang imong education sa imong mga anak, bahina pag maayo. Kay baka kita ka nga, pinaagi sa imong budgeting, wala man day kay extra para buryong-buryong ug aha ka paingon, moadto ka sa 7sis nga mahal man na diha. Ayaw sa, idinay sa ang imong kaugalingon anang dili nimo makaya. Idinay sa imong, ang imong kwarta, ang imong budget sa clothing para ra gyud sa ukay-ukay nga tag 5 ang buok pero gwapo na. Ayaw pagsulod anang nilibo nga mga sanina nga mahal kay di pa kakaabot ana unya wa pagitay angay dali pa maguba are na latas ukay-ukay nga branded pa. No, makakatawa ta mga kaigsuonan pero gibase man gud nako ni sa akong experience. Within your income. Oh, nga naman day ang mga tao iguran na mingon nga oy gwapo sa na pero inutang mas bay pa mingon nga may na kay wa na mo gabit og kapulo no kay ukay-ukay ra. So anyway ang akong pasabot ba nga mag-live lang ta, magkinabuhi ta sulod sa atong income anang bulana. Dili ta anang magpaturapak tag panghulam kay naa kay gusto pero dili dai nimo na basic needs. Okay. Ingon pa niya din nga, debt is not sin, but it can damage our spiritual experience and have an impact in the financing of God's work. So, dili lamang kita mo'y maapektuhan mga kaigsuunan. Apil ang buhat sa Ginoo. So, aron nga malikay ta ni ining utang, aron nga makadagan ta palayo sa utang, naisulbad nga gihatag sa atong leksyon. Kining gitawag nga savings. Unsa man ni sa Binisaya ang saving? Pagtipig. So, ang savings na to, importante mga kaigsunan. Apan sa ato ang gi-mention ni Ma'am Pinky kaganiha, ang atong budgeting, atong yung bantayan, nga ang unahon na to, iuli ang iya sa Ginoo. Ikaduha, ang atong pagpasalamat, mo'y atong halad, nga atong ihatag sa Ginoo. Unya, ang sunod ni ana, ang atong mga gikinahanglanon. Way labot ang dili nato kinahanglan. Kay ang atong gikinahanglan do na may kutob, apan ang ato ang wants, wag ginay kutob, sky is the limit. Ang wants sa tao. Ang sunod sa ato ang budgeting, mga kaigsuunan, kinahanglan ang atong pagtipig, ang atong savings. Bahalag unsa kadako. Bahalag 100 pesos lang kada bulan. What is more important is mahimo nato ni siya nga mabatasan ang mag-savings kada bulan. Kay kung mahimo na nato ng batasan, dili na nalisod alang nato mga kaigsuunan. Og ang sunod, alang nako mga kaigsuunan, ang atong pagbayad sa atong mga utang kung namantay utang. Kung wala na tay utang, napay nabilin, then pwede nato na gamiton sa pagtabang sa uban, pagtabang sa ato ang mga proyekto sa atong puloy-anan, kining mga expenses nga nabilin. Pero ato ning gamiton mga kaigsunan, sumala sa pagbuot gihapon sa ato nga Ginoo. Gusto na ko ni i-mention, partner, in sumpay sa imong giistorya, ingon siya, stewards save for the family needs. They invest in heaven as they manage God's resources. Makaigsunan sa ato, kamo nga naminaw karon sa puloy-anan, moingon ko ninyo nga, abi manggod sa uban nga, kita ragyoy magbuot og manage sa atong kwarta, no. Kanang mga bahandi, kanang mga salapi nga gitugyan sa Ginoo sa ato, makaigsunan, doon na baya tay accountability, doon na tay tulubagon sa Ginoo kung giunsa nato na pag-manage. So usbon lang yun ako, ang sikreto lang yun, unahan lang siya. Balik lang yun kaniya ng basic kay kanang imong giingon partner nga savings, wala bigi ko kasabot ana sa una. Unsa may i-save nga kulang man. Dili ka Wala na di ba save? saving pastor. Sa ako lagi ang akong pasabot. Wala gi ko kasabot ana sa una kay unsaon man pag-save nga kulang man. Di gid maka-save pero kung unahon di nimo ang Ginoo, matingana lang ka nga. Naay ka-save. Naay i-save. Makasabot naman ko anak karon. Oo. Kaya naman gi ma-save. Kanang saving sa sunugdanan, murag naakay katuyuan nga nung nag-save ka. It's not for selfish motives. Naalang gyud kay gigahin nga in case of emergency na kay makuot dili ka magkapangkag pangutang kay ngano man naman kay gamay nga tinipigan mao ni sekreto pod nga makalikay ka pag pangutang kay kung mahibaw-an nimo nga wa kay saving sa panahon nga na emerhensya kay di man nato kalikayan
makasulod yung kag utang. Mao. Yang tambag po na to, din ka pastor nga iyang gipahinumdom, nga kung mahitabo man mga kaigsuonan nga makautang ta, developon gid nato ang atong kinaiya sa pagbayad nga di ta maghulat nga ang atong giutangan maupay bag kapuliki og paningil Panukod. gukod sa ato. Mao. So mga kaigsuonan, lami kayo atong diskusyon. Last talk. So sa katapusan, ako ning tagaan ang ato ang mga kaubanan karon sa ilahang last nga Last comment, word. last words sa ato ang leksyon karon. Unahon nato si Pastor Asoy. Makigsunan, kung imong basahon ang atong lesson, naghisgot sa diha sa Matthew 6:33, di ba? Nga, unahon pagpangita ang gingharian o kana mo idugang ra sa Ginoo. Unahon lang gyud ang gingharian. Pero wata ka bantay makigsunan nga palihog ko ninyo kung naa mo dihay Biblia ablihin ninyo ang Matthew 6:32. Nagpasabot na diha makigsunan nga your heavenly Father knoweth that you need all of these things. Sa ato pa, nag-ingon diha ang 32, wala pa ka nangayo makigsuonan na haybalo na ang Ginoo sa imong panginahanglan. Amen. So wala na siya ingon nga nagpabaya nimo. Dayon ingon ang 33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. And 34 ingon siya diha, don't worry about tomorrow, for tomorrow has its own worry. Today's trouble is enough for today. Dili na ka mabalaka sa imong ugma og unsay imong kanon. Dili na ka magbalaka sa imong ugma og unsay imong kinahanglan og ibisti ngano man. Ang Ginoo may partner nimo sa imong kinabuhi. Amen. Salamat makaigsuonan. Ma'am Pinky. Ang pahinumdom ka nato niadtong parabulo sa mga talento, nag-ingon nga ang duha ka mga ulipon nagdubli sa iyang mga investment. No? Sa ato pa dili pod against na sa ato ang naatay investment, no? Karon ang atong kwarta dili pod matulog nga tag sinintabo ra diya gipatulog sa bangko. Gingo diri ang tambag, we should always strive to improve what we have, no? But burying the talent did not show any ability or skill kung ato ra na siyang patulgon ina mawala. Managing money, getting out of debt, cultivating discipline and practical experience develop competences that are blessed by God. To become successful and good at something, we must repeat it again and again. So nag-involve gud gihapon og kaalam, pangayoon nato na sa Ginoo, kay ang Ginoo ra man gibaghatag natong kaalam sama sa pananglitan. Malikay ta sa pagkasulod sa utang. Batunan nato unsa kaalam ang ato bang mga anak atong patakasan og hatag og pagkaon sumala siyang gusto, ato bang paimnon sa mga tamis nga mao hinungdan magkasakit sila. So kaalam ang kinahanglan og kanang pagbilar ba nga dugay matulog kay sige na lang og pasumban ang gusto sa mga bata para malingaw dili magsamok-samok pero kulang na sa tulog sa gikinahanglan sa panglawas. So kining tanan makasabot mo mga kaigsuonan unsa akong ipasabot. Mga butang nga makadaot sa atong paglawas nga makaapekto sa atong ekonomiya kinahanglan ato na siyang likayan kay dili nato mahimaya ang Ginoo. Amen. So mga kaigsuonan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang gusto na ko ibilin, ibalik na ko ang Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. And all these things, tanan natong pagkinahanglan, igadugang ra sa Ginoo. Amen. Na natong tanan. Ang Dios magapanalangin kanato sa dili pa kita magatapos. Maminaw ta sa usa ka ambahanon sa awit nga maghatag kanatong inspirasyon. It's hard to be left behind, feeling like there's no one to lean on, stretching my arms like a blind. In the darkness I'm trying to grope on. Sometimes I used to think I would quit and put an end this life that full of test and challenge.
grace and faithfulness. To stand alone, there is He. To find answers and to move on. To be comforted, there is He. His shoulders are ready for you to lean on. His name is Jesus, who is with you when you're left alone. Tamis kayo pamalandungon o Diyos, nga samtang kami nag-isgot sa mga sensitibo, nga topiko, o mga kasinatian sa kinabuhi, nga usahay kami mismo mga igo, tungod kay nakulangan kami sa kaalam. Ikaw nagatambag sa matag usa kanamo nga kung kami nakulangan nining maong kaalam, tagay kami, giyahi kami. Aron nga magtubo usab ang among kasinatiang Kristohanon sa pagkapiniyalan. Nga masaligan kami bisan sa asa nga dapit, sumala sa imong nakita nga among kinabuhian. O Diyos na mga balaan, dalaygon ikaw tungod kay among nasabtan nga gusto nimo nga kami magkahamtong sa among Kristohanon nga pagtubo. Aron nga maandam kami sa bisan unsa o ganos aman ikaw mobalik. Malipay kami sa pagsugat kanimo lakip sa among mga higala, mga igsuon, minahal sa kinabuhi, nga daghan kami nga maka andam sa among kaugalingon sa imo unyang hamili nga pagpadayag. Kay kining tanan among giampo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. His name is Jesus, who is with you when you're left alone. In His presence, He replaces. He also fills the emptiness. When I call Him, He's always there. If there were times I could not bear these trials of life, but He always cares. To stand alone, there is He. To find answers and to move on. To be comforted, there is He. His shoulders are ready for you to lean on. His name is Jesus, who is with you when you're left to stand alone. There is He. To find answers and to move on. To be comforted, there is He. His shoulders are ready for you to lean on. His name is Jesus, who is with you when you're left alone. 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 If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.
family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.